Oke, Radot, duhar tadot. Sige, oke ra. Sige, jambul ko ha. Bay, sino dula bay? Jambul labo, inter ka? Oh, inter ko bay. Dali. Ini tulot ah. Sige, jambul ko ha. Wak kayo siya, Sen. Sen, dara. Siya nga ay nagkalikay pag yun. Asan mo, tira na niya ha? Si dudut mo lang. Ako gitira no? Oh, Matrix dudut bay. Saan na yoy? Talawan, magay mo, napalayo man mo. Alam nga, ang sakit mo kaya na. Layo, daya. Dolon, be. Mo. As, ito, uy. Palos ko din, pwede na eh. Hintay lang ako. Agay, siya pakigi siguro ba? Asik-asik lang. Agay, ako nag-iigo. Gagong! Gisin, waka na ulusin. Iko plabot eh, balos ko. Dati sa lubot, bigego. Hintay lang mo. Agoy, si Yasin jadi siguro. Karon, hantay ng kadot. Pero siya pa pang ikon. Balo ko ako gitiranan eh. Ang galing niyo. Taron, buhay maiguan ni Ron. Look! Oh! Double kill. Ang bola. Arok. Agay, nagduwa na po mga tigasan ng mga bata, oh. Sen, inter-inter ka nila, Sen. Tikasan ka na sila, Sindo. Mga tikasan na mo bay. Ay mo panikas ba ya? Okay. Kasi tika sa to, gitawag ng kong papa to. Tikasan juga mo. Di mo pabalos. Hadlok mo bausan. Ay na si Daga nagyaw-yaw droid. Kung gusto ka maimpil-impil. Bitaw pa ba Ji? Mimpil ka? Inter. Di ko, tikasan ka na si Ipok. Si Dudot, oh. Unsa man nga dula? Labo-labo. Labo-labo? Niya, tik-atik. Gusto ko na siya maimpil. Sen, amay sa bumbula, Sen. Araw. Ay na si Daga istorya ha. Ganahan di. Pagay ito. Tira na! Ito, ara. Igo. Igo na yun may. Pero pag yung tira. Sakita to. Sugam laban pagpagiri. Sakit? Ayaw lagi ko gagita. Bagayra na ba si Papa G, bay? Pok! Sige na, siguruhan to si Papa G, ha? Sin, siguruhan to si Papa G, Sin. Siguron. Sige, sige. Magaling kang kupal ka. Hala! Karoon ka, ay natunga ka. Dut! Sin! Atong plano ha! Kay! Kapi, kapi. Impas yung karoon, ngano, impil-impil ka? Wala po! Tuaran, buto ang lubot! Una po. Napansin ako ba? Itabangan mo ko ano nila, eh. Oh, luyo, oy! Sige bay! Na bay! Oh, ngano, impil-impil? Da... Ako na po, luhon to ni be? Asam ko niya. Bundog ng piniikot. Dahil ko lubot dito. Bay, tara na bay! Uli na to bay! Basta mo balos na! Tara! Tara! Balos ko. Kita ng likod, eh. Hoy! Yati, gini mga bataan, eh. Salto kayo, oh.